Isda mo diha, isda. Eh, tabang singgit ba, tabang singgit isda. Isda. Singgit po. Eh, isda. Oh, ano ba? Ina isda. Okay. Isda mo diha, isda. Pagod nanood ng TV. Teka, parang pananghalian na yata ah. Ano kayang masarap iulam? Ah, siguro. Ah, isda. Tamang-tama. May nagtitinda ng isda. Tatawagin ko muna. Ay, Mama! Ay. Pabili po! Di man ko si mama. Mama! Eh, Mama! di man ko si mama. Eh, mama. Pabili na ako ng isda. Eh, anak. Anak mo yun? Oh, dali na. Dali. Ay, ang pugi! Ang pugi naman! Halika, halika, halika! Ang pugi mo naman! Eh, Patingin ng isda. Ah, malalaki ba yan? Pamunta na mga lalaki. Siyempre, kining isda, ma'am, abi ni mo, ma'am, sultian di ka sa tinuod. Ang isda, ma'am, no, sagol-sagol na siya. Nay lalaki, nasa babae. Ano siya? Mut, ipang-angin na ipangutana di. Mudaghan ka ng isda diha sa dagat kung wa pa'y lalaki o babae. Ah, Teka, ma'am, oy. Kumonsin ba? Kumonsin. Gets ko na gets ko. Ibig sabihin, halo-halo pala. Na, naunsa naman taon ka, ma'am. Uy, di ba ni halo-halo kung baligya? Isda ba? Di ni halo-halo. Isda. O, isda nga. Ang sabi ko, halo-halo. Ibig sabihin, yung bang may babae tapos may lalaking isda. Isda kini, pero di ni siya halo-halo. Unsa man ta ka, ma'am? Ang ulo mo naman kausap. Teka, masarap ba yan? Siyempre, sarap ba? Siyempre naman. Lami-lami din siya kay lami kung tindero. Ah, so ano, masarap yung isda o ikaw? The same. The same is parehas. Ah, presko pa ba yan? Ah, siyempre, naunsa man taong ka, ma'am. Uy, ang isda kani, kuwag yun na siya, ma'am. Naligo man ni sa dagat. Presko gini siya. Presko ba kay ang isda mo lang sa dagat. Eh, kuwag yun na siya. Oo. Ya. Ah, Unsa may imo na, ma'am? Ang istorya tani, umapalit ka. Bibili nga ako. Unsa? Bibili ako ng isda. Kanina ko pa nga sinasabi, kaya nga kita tinawag. Di man ni tabili. Unsa man taong ka, oy. Di ni tabili isda lagi ni akong gisuroy. Ang gulo mo naman kausap. Ang mabuti pa, umalis ka na lang. Nagbibisit ako sa'yo. Kamo kay mo butawag-tawag na ko magsuko-suko ko mo. Mangutan na pa ka lalaki pa na. Si na. Aalis ka, hindi. Unsa? Unsa Alis po ka na. nimo ka istorya, ma'am, oy. Umalis ka na. Nanggigigil ako sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Bahala ka rin. Bi ka nang parmalinan tabi ba? Tabak singgit bi na isda na ba ha? Isda. Okay na, very good, very good. Okay na, sige, sige, Pila sige. na iya isda. Pila isda dong. Pila ko ng isda. Pila isda.